Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag no sab kanatong tanan, kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mo dalit to sab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos. Tulumanon kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin ang founder nini mao nga mong magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. O gining programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi, adun na kita'y 24 na ka radio station sa tibuok nga Mindanao ug sa Visayas, dinidapit sa Cebu, sa ingon ta sa Cagayan de Oro, sa Dipulog, sa Calamba, Misamis Oriental, sa Magsaysay, sa Pagadian, sa Dipulog, ug uban man sab sa Kagwait, Aras-Arasan, Surigao, ug ingon man sab sa Radyo Bandera sa Villanueva, Misamis Oriental, o ingom na sab sa ESFM, o ingom na sab sa Valencia, Bukidnon, sa Malo Fortich, Bukidnon, o ingom na sab sa Agusan del Sur, sa Butuan, sa Toledo, Hingoog, o sa Butong Pinamungahan, o ingon man usab sa inunta dapit sa Ultra Regio sa Cagayan de Oro City. O kumusta na lang sa tanan nato magkaigsunan, tanan na lang gayod. O ingom na sab sa ato mga suking tigpaminawan o ilabi na gayod sa ato ang mga viewers, no? Kumusta kaninyo mga igsoon? O manghinaot ako nga nakamo karon naka-ready na sa pagtan-aw sa ato ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Apan sa dili pa nako ihatag ato kang Brad Samuel, ako sab nga ipabalo panawagan kini sa atong chapter president Chupilo Sibilia nga adunay atong meeting karon sa tanan nga mga membro dinhi sa siyudad sa Sugbo. Giauhag kamo sa atong chapter president nga karon hapon aduna kitay meeting diha sa atong chapter diha sa Wireless Mandawi ug kana mao ang pagpaybalo sa atong chapter president Chupilo Sibilia. Kay karon mao man ang katapusan sa buwan, mao man kana ang atong regular nga meeting ug manginaot ako nga unta ang tanan nga mga membro sa nga nagpatalinghog nga kinahanglan nga aduna kitay meeting nga atong pagkatambungan karong hapon ug ingon usab diha kang Bubot Panta, kumusta? Ug manghinaot ako Brad Bubot nga makatambong ikaw ban sa imong pamilya ug ingon usab kan Dennis Gonzales, kinahanglan nga makatambong sab ikaw kay aron nga mahibaw-an nato ug unsa ang ato ang pagka-meetingan karong hapon. Ug nini kayo na ibalik ihatag ko kamo ngadto kang Brad Samuel Montemayor. Kumusta o maayong buntag yapon kaning tanan karon mga kaigsunan o mga kagalayaan, kini yapon karon makauban ni sura kini si Brother Samuel Montemayor. Padayon yapon kaninyo nga magadapit kanunay sa inyo usab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga ginamala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa ang naimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa kamo sa iyong mga kasabot diri kanamo. Din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia, kini ang kanunay namo nga ikaalagad nga naa kaninyo. O kumusta na lang sa tanan nga mga nagsunod nining atong programa, kutob gyud sa mabot nining atong pagsibya. O diha dapit sa akong mga higala diha sa Carbon Market nga nagpatalinghog usab nining tungura, sila ni Mr. and Mrs. Mabano, nila ni Mrs. Flores o ingon man sa akong mga kaigalaan diha nga tanan mayong pagpatalinghog nining tungura mga kaigalaan. O hatag ko ibalik ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa tema nga amo karon nga pagadadon nga naa kaninyo. Ang ato karon nga pagatubagon karon Brad Samuel kay sa miaging Domingo ato mang natun-an ang kabahin may tungod sa pagwali sa Dios nga Amahan nga mao si Jehova o Yahweh kun adunay sumala pa sa uban nga mga pagtulunan. Ato namang napadayag dinhi nga ang pagwali sa atong Ginoong Jehova adunay katapusan gani pa man dili na itudlo ang iyang pangalan sumala sa atong natagad sa Biblia.
Ug ato sab nga gitubag ang katong pangutana nga nganuman nga wala naman nato giwali si Kristo, matod pa na nila ug nganuman nga ato naman nga magtutulo nga mao ang atong gipailang Espiritu Santo ato na usab kana nga natubag nga pagwali sa mga apostol sa ilang deklarasyon, matod pa sa mga apostolis nga ang ilang wali nga Kristo dili magpadayon tungod kay katuhingpit ug sumala sa Hebrehanon 6:1 biyaan man ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo. Ingon ana ang ato ang pagpadayag wala kita nagputol sa mayong balita kang Kristo kundi ang Biblia maoy naghisgot dili kay kami ang mga apostol mismo maoy naghisgot ni ana maoy nagpahayag ni ana og dili kami igo lamang namo gibasa ang Biblia o kana amo kanang gipamatud-an dili pinagi sa mong kagalingong bakba kun dili ka galingon nga nakabasa o nakasulat sa Biblia o nakalatid sa Biblia. Yun ana ang prinsipyo sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Bisan taliwala lugar Brad Samuel nga ang giwali sa mga apostol ug bisan pa sa Israel, wala tay supak nga ilang giwali kanhi sa unang panahon sa Israel maong atong Ginoong Jehova apan miabot ang panahon nga dili na tudlo ang iyang pangalan ug didto na usab ang tao sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo kay nabahin lagi ang pagpadayag sa Dios. Sa una, mao ang Israel, ang unang katawhan, nga ilang ipamatud-an, mao ang atong Ginoong Jehova, sa kaduhang panahon, mao atong Ginoong Hesukristo, nga ang iyang mga tinunan, mao katong mga tinunan, nga mao ang mga apostolis, sa kaduhang panahon. O kita karon ani anak kita sa katulong panahon sa Espiritu Santo, o nga Espiritu Santo sab aduna sab siya mga katawhan, nga gipili, nga magwali sa Espiritu Santo. Kana mabasa kana nato sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon ana ang pagbahin-bahin sa Biblia. Ang uban manggod nga mga nagbasa sa Biblia, diretso lang dayon og basa sa walay pagsusi sa unsang paagi ang pagbahin-bahin sa balaan nga kasulatan. Karon Brad Samuel, ang pangutanan usab nila nga ngano man nga inyo mang giwala ang mayong balita kang Kristo nga kung atong basahon ang Biblia mubalik man daw kuno si Kristo aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay unya ngano man mo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga inyo mang giputol ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo atong usbon Brad Samuel dili kita nagputol kundili ang Biblia mao ang nagpahayag na ang mga apostol. Bisan taliwala usbon nako, bisan taliwala nga si Kristo ang ilang giwali, wa tay supak ana apan miabot ang panahon nga ang pagwali sa atong Ginoong Kristo giwala na usab kay nagsaad si Kristo nga magpadala sa glain nga manlaban nga mong Espiritu Santo nga mao na sab ang iwali nining atong ikatulong panahon. Karon Brad Sam, matod pa na nila nga ngano man daw nga ato mang giputol ang Kristo nga og buot kunong hunahunaon nga gani pa man mabasa man kuno sa Biblia i-ready Brad Sam ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 nga og buot daw kunong hunahunaon nga ang Kristo man daw maghukuman sumala sa mabasa sa Biblia o gani pod Brad Samuel ato pong i-ready ang ikaduhang Timoteo 4:1 nga maghukom man daw kuno si Kristo sa buhi ug sa mga patay. Mao kani karon ang mga sitas nga atong pagatubagon kay matod pa na nila ngano daw kuno nga atong giwala ang wali nga Kristo nga og buot hunahon ang Biblia nagpahayag man daw nga mobalik daw kuno ang Kristo sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Mao kini karon ang atong tagdon Brad Samuel atong tubagon kung kanang ilahang gibasa nga mga sitas nga wala nila masabti na mao ni karon ato ning ipasabot nila sanglit kita mauman ang gihatagan og katungod sa atong magtutudlo sa pagtubag sa mga gumunhap nga nakasulat sa Biblia. Kay gani kini Biblia dili kini sayon kay wala kay langit nun nga magtutudlo nga mupasabot niini maglisod ikaw sa pagsabot higala og mga kaigsuonan. Bihasa ka ng mga sitas Brad Sam nga ilahang gipamatud-an nga mubalik daw si Kristo
aron sa paghukom sa buhi o sa mga patay. Unya unaha ang pagbasa ang ikaduhang Timoteo ay hadayon ang ikaduhang Korinto. Aniya Brad Cesar, basahon taning gihisgutan ni mga sitas nga mao po sinay basihan sa mga higala nato nga nausab sa uban nga mga Relihiyon. o nga nagdahom sila nga kanang ang Kristo gyud mao daw mo imhukom nining atong kapanahonan karon mo sa ato ning pagbasahon unya ato ning pruibahan kung kanang kining pagka-istoryaha kung matuman Tinud-on ba kana ni Kristo? Okay. Niya. Sa 4:1 sa ikadang Timoteo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 1 inyong patalingugan mga mahal na nga mga kaigsunan gingon sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay. O bisag diha lang. Ato lang Diyos sa Brad Cesar. Okay, sige. O pinagi siyang pagpadayaw sa iyang gingarian, ako magatugon kanimo niini matud pa ni Pablo nga gingon lagi nga sa tubangan sa Dios daw ug ni Kristo Hesus mo daw o siya daw mao ang magahukom sa mga patay mo na gibasihan. Buhi og sa mga patay. Buhi og mga patay. Okay. Gibasihan sa Nagkalain? nagkalain nga mga reliyon halos tanan sila ni Brad Cesar. Nagapaabot ni ining kanang Paghukom nga ni Kristo. paghimuon ni Kristo. Okay. Karon wa man tay supak diha ni ana kay nabasa man sa Biblia. Pahayag man kana ni Apostol Timoteo ngadto kang Pablo. Timoteo nga gipahayag kana ni Apostol Pablo. Karon sa ikaduhang Korinto Brad Samuel ato gapong basahon ang mga sitas nila ay hadayon nato tubagon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 unsay ato mabasa. Aniya Brad Cesar basahon kini gyapon nga mao gyapon ni ilang gipasikaran sa ilang pagpamatuod nga si Kristo daw gyud mao daw ang hukom niya. Sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 5 bersikulo 10 gingon kay kitang tanan kinahanglang magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan. Unsa ang atong nabasa sa mala sa gipahayag ni Brad Samuel kay kitang tanan matud pa ha kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo ka og dautan. So do na gayo daw kunoy pag-atubang nato. Kita kali kunong tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og dautan. Na karon ang uban niini nga nagbasa Brad Samuel ila dayong gihukman nga tanawa mga PBCM klaro kayo nga atong nabasa nga kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo matarong ka og dautan kinahanglan daw nga mga tubang taon nya nganuman nga maingon kamong mga ministro sa PBCM nga walaon ang pagwali kang Kristo nga wala pa man mobalik si Kristo aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Watay supak anak Brad Samuel kay nabasa man. Pero ang wala nila masabti Brad Samuel kung kining sitasa nga ilang gigamit himuon bakha ni Kristo ang paghukom sa buhi ug sa mga patay. Bisan taliwala nga nabasa pero atong pangutana himuon bakha kaysa imong gibasa kaganina Brad Samuel ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 nag-ingon manggodo sa atubangan sa Dios kinsa man imo maning aman og ni Kristo Hesus nga mao ang maghukom sa mga buhi ug sa mga patay. So nining puntuha duha ang matubang sa tao, matubang ang tao sa Dios og ni Kristo. Ang atong pangutana ang question himuon kaha ni Kristo og sa amahan ang paghukom mo ni ang wala nila masabti Brad Samuel kay didto lang sila ning pilit sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 og sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 og bersikulo 1
wa nila kini masabti mga higala o mga kaigsuonan. Ay patalingog lang mo kay aron nga inyong makuha gayon ang lintunganay nga saysay sa Biblia nga kini wala kini mahibaluoy sa nagkalain nga mga pundok sa relihiyon dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM nga ni adinhi ang Espiritu Santo nga maoy nagtudlo sa iyahang mga magwawali. Karon Brad Samuel ang pangutana mao ni. Himuon ba kaha sa amahan o Jehova ato sa ning sayron si Jehova Brad Samuel di sa tato kang Kristo ato ning tagud-tuguron ning Biblia. Sa Biblia ba Brad Samuel iridi ang Salmo sa iyang kapitulo 96 bersikulo 13. Unsa bay atong mabasa diha ato sa ning hisgutan si Jehova ang amahan kun si Jehova mao ba gayud ang maghukom unsa bay atong mabasa ana Brad Samuel kay bisan pa ang atong mga higala mga saksi ni Jehova ilang gituhuan Brad Samuel nga o dili daw kuno si Kristo gyud kuno ang muhimos paghukom kun dili mao ang Jehova kay sa ilalang gani pagtulunan Brad Samuel saksi ni Jehova mao nga ilang gipaabot nga si Jehova maoy maghukom usay ato mabasa da gani Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon taning nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 96 bersikulo 13 nga gibasihan usab kini, gilauman usab kini sa mga Jehovah's Witnesses nga si Jehova daw gyud mao ang mahukom nga mo kanang amahan niyo sa maong nakapayag sa 96:13 gingon sa tubangan ni Jehova kay moabot na siya kay siya moanhi sa paghukom sa yuta paghukman niya ang kalibutan uban ang pagkamatarong ug ang katawan uban ang iyang kamatuoran. Musa sa atong natagad nga nabasa sa Biblia ang amahan diay nga mao si Jehova mao diay ang muanhi siya aron sa paghukom sa kanang kalibutan. Musa ang uban pod Brad Cesar sama sa mga Jehovah's Witnesses kanang nagpaabot usab sila, naglaom usab sila nga si Jehova daw muanhi aron sa paghukom usab sa kalibutan. Mao lagi kana lagi ato lagi usisahon. Kun himuon ba kaha kana ni Jehova sama kamong mga saksi niyo ba inyo magyud ng mga bersikulo inyo man nang gilauman ato ni utingkayon ang Biblia kon himuon ba ni Jehova ang paghukom sumala sa pahayag sa inyong mga sitas karon niya mo maniwagon nila may baw Brad Samuel unsa pa ang dugang ato yung dugangan ng ilang bersikulo Brad Samuel aron mahibaw-an gyud ni nato. Basahon ko ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17 17 nag-ingon ako miingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios si Jehova maghukom sa matarong ug sa dautan. Sa atong natagad nga atong nabasa Brad Samuel mao kini ang gilauman sa mga saksi ni Jehova nga matud pa ni Jehova nga ako miingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios maghukom sa matarong ug sa dautan. Mao dayon ni ang ilahang pasikaranan kuno Brad Samuel sa mga saksi ni Jehova nga si Jehova gyud daw kuno maghukom sa matarong ug sa dautan. Iunsa pa ato mabasa Brad Samuel kun himuon man sa Dios ang paghukom pila ba kanasod ang hukman sumala sa Biblia sa Roma 3:19 Brad Samuel kun duna mabay hukom ang Dios usaba lang kanasod ang iyang paghukman sumala sa ato mabasa sa Biblia sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19 sa ato mabasa. Cesar atong pagabasahon ni nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 3 bersikulo 19 nga kun himuon man sa Dios ang paghukom iusaba lang kanasod ang iyang hukman niyaw sa maong nakapayag sa 19 sa kapitulo 3 sa Roma giingon matud pa karon balo nakita nga bisan unsay gusulti sa kasuguan kini gusulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop sa ilalom sa paghukom sa Dios. Musa kun himuon man sa Dios ang paghukom mga mahal namo nga makagsunan dili lang usa o lima ka
kanasod ang kanang iyang hukman kundi ang tibuok nga kalibutan mao iyang pagahukman. Tibuok kalibutan kun dunay himuon nga paghukom. Karon atong uting kayon ug usisahon ta sa Biblia kay dili ni gabasahon sa ubang mga relihiyon. Dili ni nila basahon kay ang ila lang gusto nga kung unsa ang ilang doktrina o gituan o ang ilang pagsabot, mao gyud na ang ilang pagsabot sa walay pagsusi ug unsa ang padagan ug ang pagbahin-bahin sa balaang kasulatan. Nganong dili nila ni makuha ang pagbahin-bahin sa balaang kasulatan? Kay wala kanila ang kamatuoran, Brad Samuel. Mao kana ang ato ang gipakita karon. Ang pangutana sa ato mang nabasa sa mga unang sitas, si Jehovah man daw kuno ang maghukom. Nan ang atong pangutana, Brad Samuel, himuon ba kaha ni Jehovah ang maong paghukom? Mao man wa masabtis mga saksi ni Jehovah. Atong basahon, Brad Samuel, irede ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 ngadto 31. Unsa bay atong mabasa diha? Himuon kaha ni Jehovah ang paghukom kay sumala pa sa atong higala nga saksi ni Jehovah nga si Jehovah lagi daw kuno ang maghukom. Unsay atong mabasa da, Brad Samuel, sa Buhat? Aniya basahon ta ang nakasulat sa Buhat, Brad Cesar, siyang kapitulo 17 bersikulo 30 o hantod sa 31. Kung himuon bagyod sa Dios nga mao si Jehovah ang paghukom niya, sa bersikulo 30 sugod gingon ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong pan karon siya nagasugo sa tanang sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol kay siya matud pa nakatudlo naug adlaw kanusa subay sa katarungan iyang paghahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini ug kini iyang gipangimatud-an ngadto sa tanang mga tao pinaagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay busa ang kanang Dios nagtudlo siya og usa ka tawo nga ang bulaton niya nang gitudlo niya nga usa ka tawo aron paghimo sa paghukom sa kalibutan o sa mga tao nga naa lugar sa kalibutan. So nagtudlo, nagtudlo si Jehovah og tao matud pa nga iyang gitudlo alang ini og kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tao pinagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Nagtudlo si Jehovah nga siya mao ang muhukom nga kanang iyang gitudlo tao na nga mao ang maghukom nga iyang gibanhaw daw gikan sa mga patay. Iyang pangutana, Brad Samuel, kinsa ba kini iridi ang Roma 1:4? Kinsa ba kining gibanhaw sa mga patay nga maoy gitudlo sa ni Jehovah nga tao nga mao kana ang maghukom? Kinsa ba kanang gibanhaw sa mga patay nga mao kana ang gitudlo ni Jehovah nga tao nga mao ang maghukom? Wala lain, Brad Cesar, ang gibanhaw gikan sa mga patay nga atong mabasa sa Biblia ang ato ragyong Ginoong Hesukristo nga mao kana gipamatud-an sa Dios nga mao si Jehovah nga mao kana iyang gitudlo nga muhimo sa paghukom nga matud pagibanhaw niya ang usa ka tawo gikan sa matay aron sa paghimo sa maong bulaton sa paghukom niya. Basahon ko sa 1:4 gingon ug uban sa gahong gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinagi siyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Jesucristo nga atong Ginoo. Busa mo kanay gipamatud-an sa Dios nga mao si Jehovah, Brad Cesar, nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay aron sa paghimo sa maong bulaton sa kanang paghukom lugar sa mga tao nga niya sa kalibutan kun kana pud usab kung pagahimuon mo usab kana sa atong Ginoong ato na usisahon. Ni atong usisahon karon. Di man anta kinsa day kadtong gibanhaw sa mga patay nga maoy gitudlo ni Jehovah nga tao nga mao ang maghukom. Klaro kayo, mao ang atong Ginoong Hesukristo. So nining punto, Brad Samuel, out na si Jehovah. Kay nga naman, nagtudlo naman siyang tao nga mao ang maghukom, nga ang maong tao mao tong gibanhaw sa mga patay nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Tanawa ra gud di ni anang punto, Brad Samuel, nawala ang saksi ni Jehovah. So napakyas ang na ang ila paglaom. Ila paglaom. Nga si Jehovah maghukom.
Kay gihatag naman dito sa tao nga gibanaw sa mga patay, nga kinsa ang gibanaw sa mga patay, mao ang atong Ginoong Kristo. Mao na ang pagbahin-bahin sa Biblia. Nga wa gyud ni gibasa sa nagalaing mga relihiyon. Busa ka mo nga mga listeners namo og mga suki na mong tigpaminawan, nining punto ayuha gyud ninyo pagpaminaw kay og dili gali ninyo ayuha na pagpaminaw na mahog nga dili gyud mo mutuo sa pagtulunan sa PBCM. Pero niya paminawan lang aning tunganay nini. Karon, unsa pa ang pahayag sa Biblia? Basahon ko ang nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 5, bersikulo 22 nag-ingon. Atong pangutan-on ang amahan na pod, Brad Samuel. Kung himuon ba ang paghukom niya o kinsa bagid ayang gitudlo nga mao maghukom? Dugangan nato ang bersikulo sa Biblia nag-ingon. Ang amahan, o nanaha, kinsa man ang amahan mo ang isiyo ba? Ang amahan dili magahukom kang bisang kinsa hinunua ang tanang paghukom. Gitugyan niya ngadto siyang anak. O kaklaro anak Brad Samuel nga ang amahan daw dili magahukom kang bisang kinsa kundili iyang gitugyan ngadto sa iyang anak. So ining puntuha Brad Samuel atong nakita nga ang gitugyanan na diay sa paghukom dili ng amahan kundi ang ato ng Ginoong Jesucristo ug ato po ning usisahon ang Biblia kung himuon basab ni Kristo mao maniwa masabte. Kay og dito lang sila mo pilit sa ikaduhang Korinto 5:10, si Kristo gyud ang maghukom. Og dito lang po sila mo pilit sa ikaduhang Timoteo 4:1, si Kristo gyud ang maghukom. Pero ato ning tagud-taguron Brad Samuel ang Biblia ato ning bahin-bahinon kay mao ni wa masabti sa nakalaing nagbasa sa Biblia ni mga protestante, mga born again, ni bisang kinsa nga mga leon sa tibuok kakalibutan, wa ni nila masabti. Gawas lamang dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga naa diha ang langiton nga magtutudlo, Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga maoy nagtudlo kanato niining mga butanga. Karon basa gani Brad Samuel, pagbalik ang ikaduhang Korinto 5:10 o ikaduhang Timoteo 4:1 aron ato ning himay-himayon pag-ayo pasahagod Brad Samuel aron ato ning ipatinaw kung himuon ba ni Kristo ang maong paghukom. Basahan ni pagbalik Brad Samuel ang sita sa mga saksi ni Jehovah. Aniya Brad Cesar, basahon taning ikaduhang Korinto pagbalik o Kristiyanos sa kanang ikaduhang Korinto 5:10 ato ning pagbasahon og balik kay kanang mao man ni ilang hawiran gyud sa mga halos tanan nga mga relihiyon ini gingon dinhi kay kitang tanan kinahanglang mga magapangatubang sa hukmana ni Kristo. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan munay pahayag ni Pablo ngadto sa mga katawhan niadtong panahon nga nagasunod lugar sa kanang pagtuo lugar diha sa atong Ginoong Kristo nga matud pa niya nga sa tubangan kinahanglan daw kitang tanan mga tubang daw sa hukmanan ni Kristo nya. Sa ikaduhang Timoteo, nga matudbasa kang Kristo balang hukmanan ang gitumbang o tao nga anak mo tubang aron kanang hukman dili niyaw. Sa ikaduhang Timoteo inyong patalingugan matud pa sa mabasa nato sa Biblia sa iyang 4 bersikulo 1 nga matud pa sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug mga patay busa sa tubangan sa Dios daw ug ni Kristo Hesus busa sa atong masabot ni Brad Cesar duha ang gitumbok sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus mao ang maghukom sa mga buhi ug sa mga patay matud pa sa atong nabasa sa karon ato nga pong dagdagan ang mga sitas nila Brad Samuel aron gyud nga wa bagyoy kuan bagyoy wala gyoy inunta mapisik sa mausik mapupud ni ang ilang pagbasahon gini nakasulat sa Juan kapitulo 8 bersikulo 15 ug 16 ilaga po ning basahon Brad Samuel nag-ingon kamo nagahukom pinasubay sa tawhanon paagi apan wala ako muhukom kang bisang kinsa ngani matud pa ni Kristo
Kun himuon ko man ang paghukom, ha? Kun, ha? Kanang Conditional. kun gani conditional na. F.O. Kun himuon ko man ang paghukom, matud pa ni Kristo, ang akong hukom tinuod kay dili man ako rang usa ang maghukom kundi ako ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Uso kung himuon daw kuno ni Kristo ang paghukom, kun ha, kun ba? Pag ingon nga kun, conditional na. Kung himuon daw ni Kristo ang paghukom, dili lang daw kuno siya ang maghukom kundi pati ang iyang amahan. Pero ato ni usisahon Brad Samuel, iridi ang Juan 8:50, kung himuon bakaha sa amahan o ni Kristo ang paghukom, kay sa atong nabasa kaganina, ang amahan sa pinasugdan, sa daang tugon, siya ang maghukom, unya, iyang gidinay, iyang gihatag ang paghukom, dito kang Kristo, o pag-abot po ni Kristo, gipamatud-an po ni Kristo, nga kung himuon daw niya ang paghukom, dili man daw kuno siya lang ang maghukom, kung dili pati ang amahan. Pero, ato ni usisahon Brad Samuel, ha? Si Kristo ba sa iyang kaugalingon? Himuon kaha ni Kristo ang paghukom? Ato ning bahin-bahinon na Biblia Brad Samuel kay dili ni nila basahon Brad Samuel. Ilala ning laktawan kay di lagi musibo dito sa ilang doktrina, pero kita Brad Samuel lahi ta magpamatuod. Kay ang Biblia ato yung tagud-taguron, ato yung bahin-bahinon, ang tanan sequence sa nakasulat sa Biblia ug atong ipalugdang kay para matinaw gayon ang lintungan ay nga mga kamatuoran kalabot ining paghukom. Unsa ba ato mabasa sa Juan 8:50 Brad Samuel? Aniya Brad Cesar, basahon taning nakasulat sa 8:50 sa Juan, kung himuon bagyod ni Kristo kay sa atong natagad ang amahan, sa gibasa nimo dili man siya mohukom kang bisan kinsa, kun dili gitugyan daw niya ang paghukom ngadto sa iyang anak. Pero sa atong natagad, susiho naman nato ang anak kung kanang himuon ba usab ni Kristo ang paghukom nga gihatag niya ngadto sa gikan sa iyang amahan. Matud pa sa 8:50 atong pagkabasahon gingon ngani matud pa ni Kristo, dili ako ang naninguha sa akong kaugalingon kadungganan. Sa ingon si Kristo, anay usa nga nagatinguha nini alang kanako, ug siya kanang usa mao ang magahukom. Sa atong natagad nga matud pa ni Kristo, day usa nga naninguha sa dili kuno siya dili kuno wala kuno siya naninguha siyang kaugalingong kadungganan. Day usa nga naninguha niini alang kanako ingos Kristo. Ug kana siya kanang usa nagtudlo matud pa nga naninguha alang niya nga matud pa siya mao ang magahukom. Nagtudlo napod si Kristo og usa nga mao ang maghukom. Unya atong ibalik dito sa amahan. Malibad man ang amahan Brad Samuel, niingon man ang amahan, dili ako ang maghukom, gitugyan ako ang paghukom ato sa akong anak. Nakinsa man kaning usa. Nga iyang gitudlo nga mao ang maghukom. Mura bitaw Brad Samuel og tulod-tulod ba? Nganong nagtudlo man si Kristo nga nang usa nga mo'y hukom mga mahal namo nga makasunan tungod sa katarungan Brad Cesar nga si Kristo dili siya wala siya mo ni sa kalibutan aron ang kalibutan iyang pagahukman. Benay mabasa ni Brad Samuel? Basahon nato kay wa man guntaw ni masabti sa uban nga mga nagbasa sa Biblia. Nagbasa sa Biblia. Kini sa nakasulat sa Juan sa kapitulo 12 bersikulo 47 o 48 inyong patalingugan, mga mahal namo nga makigsuon kung kinsa ang magapatalingog sa matud pa sa kung kinsa ang magpatalingog sa mga sulti ingos Kristo ug dili magatuma nini ako dili maghukom kaniya kay ako wala man muani aron sa paghukom sa kalibutan kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Busa si Kristo di ay nganong mitugyan ay usa nga gipamatud-an niya nga may bulaton kanang usa ang nga mao ang maghukom tungod kay si Kristo dili man intawon mo'y mukom kay wala man siya mo sa kalibutan aron ang kalibutan iyang pagahukman. Usa nagtudlo siya usa nga tao nga mao na pod ang maghukom. Nagtudlo primero ang amahan nagtudlo
Kinsa yang gitudlo si Kristo. Pagkahuman na po dito kang Kristo, nagtudlo na po si Kristo usa na po. Nga mao ang maghukom. Wa ra ba ni gipahayag sa mga nagkalaing mga relihiyon. Ang ilaha lang baga basahon, mao ra tong ikaduhang Korinto 5:10 ug ikaduhang Timoteo 4:1 nga wa gyud ni sila makasabot. Ha? Karon, nagtudlo na po ug lain na po si Kristo. Iya atong pangutana Brad Samuel. Kinsa ba kining gitudlo ni Kristo nga mao ang maghukom kay ang amahan di man pod balibad man ang amahan ingon man ang amahan oy dili ko maghukom akong gitugyan ang paghukom sa akong anak pag-abot pud sa anak tudlo na pud ang anak nga dili daw siya ang naninguha siyang kaugalingon ha kaugalingon kadungganan kun dili anay usa nga nagtinguhan nini og siya mao ang maghukom pangutana kinsa kaha kanang usab dad sa di pud pwede iuli na to sa amahan kay ning balibad kaniyang amahan ang Biblia bay nagtug-an dad sa iridi ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadtos 17 og Ikamas 25 ngadtos 26 kinsa kining usa nga iyang gitudlo nga mao ang maghukom dayon isunod dayon Brad Samuel ang Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ug 10 bekin sa kana kay ang Biblia mutug-an man gyud ni ha dili man tas ubang mga relihiyon nga mga bakakon gilimbungan nila ang tao sa pagtudlo sa Biblia pero kita Brad Samuel lahi ta ato yun bahin-bahin gitagod-tagod yun nato ang mga bersikulos Biblia aron masabtan sa nagkalaing mga relihiyon nga namakak sa pagtudlo sa balaang kasulatan ug daghan pod ang ilang nalingla. Bebasa Brad Samuel kinsa kanang usa nga gitudlo ni Kristo nga mao maghukom? Ani Brad Cesar basahon taning gisgutan ni Kristo nga gitudlo niya nga kanang anay usa nga naninguha kaniya nga mao ang maghukom kung kinsa kini matud pa ni Kristo sa atong makabasahon nga nakasulat sa Biblia sa Juan sayang kapitulo 14 bersikulo 15 hantod sa bersikulo kanang 16 ang atong pagabasahon giingon kung nahigugma kamo kanako ingos Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo samahan matud pa ni Kristo ug kamo iyang pagatagan ug lain nga manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kangturan sa 17 nga mo kanang espiritu sa kamaturan. Busa mo na gingon ni Kristo nga magpadala siya lain nga manlalaban nga makig-uban kanato hangtod sa kangturan nga mo kanang espiritu sa kamaturan nga kung kinsa kanang espiritu sa kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo sa iyang amahan sa 25 ug 26 inyong patalingugan gingon kining mga butanga matud ba ni Kristo gisulti ko kaninyo samtang aniapa ko uban kaninyo apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan ingos Kristo ipadala samahan siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo busat ang Kinsa di ay kanang usa nga malalaban nga giskutan nga kanang usa nga naninguha may tuod kag Kristo nga maoy bulaton kana sa gitudlo ni Kristo tumbok niya nga maoy maghukom sa kalibutan kanang gingon nga gipadala niya ang lain nga manlalaban nga mo kanang Espiritu Santo nga kanang Espiritu Santo sa pag-abot niya na mauusab kanay muhukom sa kalibutan unsay prueba ni asa 17 sa Juan inyong patalingugan mga namo nga magsugan nga gipamutud-an ni Kristo nga anay usa nga naninguha nini ug kanasya maoy muhukom sa kalibutan matud mas 17 inyong patalingugan mga namo nga magsugan gingon sa city gingon ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako ingos Kristo kay kun dili ako mopahawa ang manlalaban nga kinsa katong laing manlalaban mao tong laing manlalaban nga iyang gipadala di kun matud pa mopahawa ako kay kun dili ako mopahawa ang manlalaban dili mohana kaninyo apan kun mopahawa ko siya akong ipadala kaninyo ingos Kristo ug inig abot na niya katong lain nga manlalaban iyang pailhon
karon ang kalibutan mahingutungod sa sala, sa pagkamatarong ug sa hukom. Mahitungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako, mahitungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa man ug dili na kamo makakita kanako. Busa kanang kinsa din ang isa Brazil. Nagitudlo ni Kristo nga mao maghukom, nga mo'y mukom, walay lain, mao kanang lain nga malalaban nga pagkatuman niya na, mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia nga kanang Espiritu Santo maoy muhukom sumala sa atong nabasa sa Biblia. O, tinaw, ang gibasa ni Brad Samuel, siya ropod kamo nga mga pastor, mga ministro, di mo kasabot, pero maman lagi na Brad Samuel. Kay gitagaan magod silang espiritos kahinanok, bisag klaro nga atong nabasa ang Biblia, dili gid sila motuo, magmagahi gid sila sa pagtuo, kay didto raman sila mupilit sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 ug sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1. Nipilit raman sila diha. Pero sa ato nang gitagod-tagod nga mga bersikulo kapitulo sa Biblia, nagtulod ang amahan. Ang amahan, primero, gideklarar sa dang tugon nga siya maghukom. Apan ming balibad ang amahan, iya na pong gitudlo si Kristo nga mao maghukom. Pag-abot pod kang Kristo, nagtudlo na pod si Kristo og lain na pod nga tao nga mao ang maghukom. Nga kung atong basahon na Biblia sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto 17, ikamas 25 ngadto 26, kinsa kanang gitudlo ni Kristo nga mao maghukom, mao di ay ang Espiritu Santo sumala sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ug 10. Basaha gani, supaka gani ina nga sayop man ang inyong pagsabot sa Biblia. Og sayo pang among pagbasa sa Biblia ug ang pagsabot sa Biblia i-repute. Kay andam kami nga mutubag kung unsa ang inyong reputation. Ang numero namo sa TM 0955113818. Akong balikon. Kung mo-repute mo, inasayop man ang inyong pagsabot sa Biblia, Brad, mga ministros PBCM, baliko na mo. Ang numero 0955113818 na mo-repute mo ana, ina nga sayop pa ang among pagsabot sa Biblia. Pero dili galing mo makarepute, nagpasabot nga ang amo ang pagpahayag o pagpasabot namo sa Biblia, maoy tinuod. Kay bisan pa mangani sa among challenge sa mga miagi na mong pagwali nga mga kadumiguhan, wa gyoy ning repute sa amo ang mga gipangbasa sa Biblia ug ang among pagsabot sa Biblia. Meaning to say nga di ay agree kamo, uyon kamo sa amuhang pagsabot sa Biblia. Busa nining puntuha kadtong naglaom nga si Kristo mao ang maghukom, dili na kana may tabo. Tungod kay si Kristo matud pa niya, dili na mo makakita kanako may tungod sa hukom, kay ang maghukom mao na ang Espiritu Santo nga mao ang iyang gitudlo nga tao nga mao maghukom. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, dili sumala sa among hunahuna. Klaro kayo, ang wa magod nila masabti Brad Samuel nga ang Dios dunay pagbakwi. Dunay pagbakwi taon. Nagtuo mo nga ang Diyos kung ang Diyos munsulti, dunay pagbakwi in taon ang Diyos. Doon nabatay mo basa na to sa Biblia nga Diyos dunay pagbakwi. Basahon ta ang nakasulat sa Zacarias sa iyang kapitulo 9 bersikulo 10 nag-ingon. O gubon ko ang karo sa gubat nga gikan sa Efraim, o pamatyon ko matud pa ang kabayo nga gikan sa Jerusalem, o pamungguon ko ang busugan nga igugubat og siya magasulti may tungod sa pakigdait sa mga nasod, o ang iyang domino mukaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, o gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Di man anta nga ang Israel iyang gisaaran nga iyang gubon, matud pa sa Dios. Matud pa sa Dios, og gubon ko ang karo sa gubat sa gikan sa Efraim, og pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem. Dunay pagguba sa Dios diha sa Efraim ang pangutana.
Kaya ang Diyos nagsaad man nga iyang gubon ang Israel. Kana bang gubon sa Diyos ang Israel? Ang Ephraim, Brad Samuel, kana ba'y gituman sa Diyos? Wa ba na niya gibakwe? Sumala sa ato mabasa sa Biblia sa Oseas? Ani Abra Cesar, kanang saad lugar sa Dios, pwede na niya tumanon, pwede bakwion. Correct. Sa mga lugar ni Kristo. Mo'y sa pinasinugdan, gitudlo sa amahan nga mo'y hukom kay naggibanaw niya gikan sa mga batay o sa katao ang katumanan na si Kristo. Pero atong gitres up, kung himuon bagyod ni Kristo ang paghukom sumala sa gisugo niya sa amahan, sa atong natagad, ingos Kristo, wala ako maninguha sa akong Wala kagalingon. akong manis kalibutan aros paghukom. Kataduganan, anay usa nga naninguha nini may tud kadako ug kana siya matud pa ni Kristo maoy muhukom. Atong gitris up kung kinsa kanang usa, atong nasusi nga ang lain nga manlalaban di na mao ang hukom nga mo kanang Espiritu Santo. Busa dunay pagbabakwi sa kasaysayan, pero naa ba nay gibasa naa ba gyud na Gibase sa Biblia nga naay pagbakwi. Oh, ibasa ni Brad Cesar Nga? ang Zacarias 11:9, I mean 11 Gs sa Zacarias. Nagubon Giingon ang nga Ephraim. dunay gubon ang Ephraim, saad na sa Dios ngadtos Ephraim. Karon. Gubon niya. Pero kana bang sa ara gituman ba na sa Dios? Atong susihon nga iningon maming na ipagbakwe, atong susihon kun naabagyoy mahitabo nga pagbakwe niyaw sa Oseas. Naabay na itabo, Brad Samuel, sa di pa ni mo nga- kasahon, naabay na itabo nga gubon sa Diyos sa guba Ephraim, yun. kay iya man gisaran nga gubon niya. Pero ang pangutana, Brad Samuel, giguba ba sa Diyos ang Ephraim sumala sa mabasa? Ato nang susihon ba si Sar niya sa Oseas, basaw na to 11 sa kapitulo 11 bersikulo 9 atong pagabasahon giingon. Dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligotgot. Ingon ang Dios ako dili mo balik aron sa paglumpag sa Ephraim. Kay ako Dios man og dili tao. Busa ang Dios. Misaad siya, nagubon niya ang karo sa gubat sa Ephraim, pero siya ra po'y nagsaad, siya ra po'y nagbakwe, mga malnamo nga mga kaigsunan, aron nga dili niya maguba ang kanang Ephraim, kaysa ato nasagad, ingon ang atong gibasa sa bersikulo 9, kapitulo 11, gingon, dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligotgot, aron ako dili mo balik, aron sa paglumpag sa Ephraim. O sa atong natagad, Nga, dunay pagbakwe, mga ang malnamo nga mga kaigsunan. Ingon ni ana. Ang bahin-bahin sa balaang kusalatan kay ang uban man God, Brad Samuel, pagka mamulong ang Dios ay diretso na ligid no wa nagipagbakwi dili oy. Kay matud pa sa Biblia ang hunahuna sa tao ug ang hunahuna sa Dios Hunahuna sa lahi. Dios. Oo. Mao kana diha mga higala ug mga kaigsunan dunay pagbakwi. Karon ang pangutana mao ni. Kay nag-ingon man si Kristo nga maadto siya sa iyang amahan ug dili na mo makakita kanako mahitungod sa hukom. Iridi Brad Samuel ang Juan 16:28-29. Ang pag-ingon ba ni Kristo nga matod pa niya nga moadto ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako mahitungod sa hukom. Na? Ang pangutana, sambingay ba ang paghisgot ni Kristo may tungod siyang kagalingon nga moadto siya sa iyang amahan? Ug sa diha nga makaadto siya ang amahan matud pa dili na mo makakita kanako mahitungod sa hukom. Sumala sa Juan kapitulo 16 bersikulo 7 ug 10. Klaro man kana. Nga wa gyud na basahas na kalaing reliyon. Sambingay ba Brad Samuel ang pagpawa sa atong Ginoong Kristo? Aniya ba si Sar atong susihon ang Biblia kung kanang pag-isgot ni Kristo mopawa siya kana bay sambingay nga pagkasulti niyaw sa Juan sa iyang kapitulo 16 bersikulo 28 sugod hantod sa 29 inyong patalingon gingon ako gikan sa amahan ingos Kristo ug ako mianhi sa kalibutan nga matud pa o usab ako mobiya sa kalibutan ingos Kristo ug moadto sa amahan. Ang iyang mga tinun-an mingon kaniya akaron nagasulti na ikaw sa yano gayon ug dili na pinaagig sambingay busa. Yan, no? Ang pag-isgot ni Kristo nga papawa siya
nga mubiya siya Sa kalibutan, kay moadto siya sa- Oh. Kana pagkaistorya dili kana sinumigay pagkasulti kanang pagpaawa niya nga sinis kalibutan Nga moadto sa amahan. aron moadto siya sa amahan kun dili iyano kana nga pagkasulti ni Kristo sa iyang pagpadayag ngadto siyang mga tinunan. Oh, kita mo. Klaro kayo na nga moadto siya sa iyang amahan ug dili na mo makakita kanako nya ngano mangandoy man mo be. Nya nasayop lugar mi nga pagwali kang Kristo. Ha? Wala na kay dili na hingpit, giwala na sa mga apostol kay dili hingpit bisan taliwala sa una ilang giwali, pero miabot ang panahon kay doon na lagi pagbakwi ang Dios nga dili na ipapadayon ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Gani pa man sa Hebrehanon 6:1, biyaan na mangani ang naunang tuluhan may tungod kay Kristo. Basahan na inyong Biblia. Basig mingon mo, naglipat-lipat min ninyo. Ha? Klaro kay na ang Biblia. Karon ni anata. Kay si Kristo dili maday sambingay ang iyang pag-adto sa iyang amahan. Tinud-on magyuday na niya. Ang pangutana Brad Samuel, iridi ang Lucas 17:22. Kay ang Kristo di naman mubalik kay muadto na siya sang amahan og duna na may iyang ipadala nga mao ang lain nga manlaban nga mong Espiritu Santo. Ang tao ba Brad Samuel? Mangandoy na lamang ang mga tao nga ang Kristo dili na gyud makita. Nabay mabasa Brad Samuel nga ang tao igo na las pagpangandoy. Lucas 17:22. Ani abra Cesar, susihon ta basahon ta kini nakasulat sa basahon sa Lucas nga ang tao igo na lang kanang mangandoy nga moabot ang anak sa tao. Ngano man igo lang silang mangandoy bisag kung saon nila. Tama ra gud sila sa pangandoy, dili na gid na maabot. Ngano man kay sa atong nabasa sa Biblia, ingos Kristo moabiya sa siya sa kalibutan moadto sa man ug unya matud pa niya dili na mo makakita kanako. Mo na hinungdan nga igo lang sa pagpalangandoy ang tao nga moabot ang anak sa tao pero dili na may tabo. Ngano man taman raman sila sa pagpangandoy. Ngano man mga malnamo nga magsantod kay matud pa ni Kristo dili na mo makakita kanako. Mangandoy lang sila. 17 sa iyang kapitulo 22 atong pagabasahon gingon og siya mingon sa iyang mga tinunan ang mga adlaw mag-aabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao apan dili kamo makakita niini. Nga naman kung saan pagkakita Adto naman. moadto na siya sa amahan nga mo gani Dili na gipadala mo niyang laing malalaban nga mao nang Espiritu Santo nga may bulaton ng mukom ug kana inig-abot na ingos Kristo dili na mo makakita kanako pag-usab. Nya makita gyapon. Nga makita ba day tama ra mo sa pagpangandoy mo nang gisaad ni Kristo gitugo ni Kristo ngadto sa iyang mga taninunan nga moabot ra ang mga adlaw nga matud pa kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan ka na Dili kamo makakita niini. O kaklaro ana karon ang uban mga relihiyon Brad Samuel. Didto kuno ang Kristo maghukom sa Jerusalem. Oy tinuod gana ang inyohang gipamotbot sa mga tao, mga pastor. Nakadungog ko ana Brad Samuel. Sa radyo nga na ay magwali nga niingon. Kung himuon man ni Kristo ang paghukom dito na sa Jerusalem. Oy, wa ka mamakak sa mga tao, pastor. Munay dakit tayong bakak barsisa. Ako masahon. Kasi atong nabasa ganina sa buhat, kung himuon doon na may paghukom sa Dios, di lang usa ka nasod ang hukman kundi ang tibuok nga kalibutan unya sa Jerusalem ra. Direta Brad Samuel ang isyu mo ni nga akong gipasabot. Nga adunay mga pastor nga maingon sila nga kun himuon daw ni Kristo paghukom dito na himuon sa Jerusalem. Oy naunsa ka? Unsa ba day gisulti ni Kristo kalabot sa Jerusalem? Biyaan na taon do, pastor. Biyaan na ni Jerusalem. Na ba ba na sa basig wa ka kabasa ni pastor, isuwat ka ni pastor ang Mateo kapitulo 23 versikulo 37 ug 39. Unsay giingon dinhi
O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo, nga na kanimo sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa imungaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan nagdumili kamo, kinsa nagdumili kadtong mga tao sa Jerusalem, tan-awa mabiniyaan og mamingaw ang inyong balay. Kay sultihan ko kamo, gingnan ang taga Jerusalem ha, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Unsay gisulti ni Kristo sa Jerusalem nga ang mga botboton nga mga pastor matod pa nila ang paghukom daw moabot ang panahon dito sa Jerusalem. Naunsa mo pastor nga biyaan na may taon ng Jerusalem, di na makakita ang taga Jerusalem sa Dios tungod kay gibiyaan na kay mauna sila ang nagpatay sa mga propeta, bisan pa si Kristo biktima dito sa Jerusalem. Unya mao na balikan. Wa ka mabot-bot pastor sa mga tao. Klaruha ang pagtudlo sa Biblia pastor. Ayaw pagpataka kay mailad ang mga tao ninyo sa inyong mga pagtudlo. Dili na pwede ang Jerusalem kay biyaan na kana subala sa bayag sa atong Ginoong Hesukristo, kay didto siya gipatay sa Jerusalem. Hasta pod ang mga propeta didto. Nya balikan lugar na ni Kristo didto. Klaruha gali na pagtudlo ninyo sa Biblia. Karon niya na, dili na di ay makita ang Kristo. May hinungdan nga dili na siya mao maghukom, na ay Espiritu Santo nga iyang gitudlo. Sumala sa Biblia. Karon basaha Brad Samuel ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 35, unsa bay pahayag sa Biblia Brad Samuel sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 35 ngadtos 38, unsay payag sa Biblia. Aniya Brad Cesar, ato pagkabasahon ning giingon nga do na may giingon nga dili na lugar makita ang Kristo. Kay mabiniyaan mang Jerusalem nya dunay gingon nga dalaygon, dalaygon ang mag-ani sa ngalan sa Ginoo, nga dunay dalaygon nga muanhi sa ngalan sa Ginoo. Kinsa nang Ginoo nga kanang dalaygon ang mag-ana niya sa ngalan ng Ginoo, sa 13 mo nas Kristo Brad Cesar. Unya kay dunay dalaygon nga mag-ani sa ngalan ni Kristo, nga kung kinsa kana matod pa sa 10:35-38 inyo niyang patalingugan, busa ayaw ninyo pagwada ang inyong pagsalig. Kay kini aduna ra unya dakong balos, kay kamo magakinanglan og pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios ug makadawat sa gisaad. Unay gisaad? Ay gisaad kanang gidalaygon nga mag-ani sa ngalan ni Kristo, nga mo na gisaad nga matud pa sa 37 kay sulod na lamang sa diyutayng panahon ang usa nga taliabot magaabot na ug dili magalangan. Apan ang akong tao nga matarong magkinabuhi pinagi sa pagtuo, ug kun siya musibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag. Busa ka nang ingon nga dalaygon nga magani sa ngalan ni Kristo, gingon ang usang taliabot, dunay taliabot nga magaabot og dili magalangan. Karon naaday taliabot nga kanang taliabot nga matud pa sa Biblia sa ngalan ni Kristo nga giingon diha sa Biblia nga dunay taliabot nga dili na sibugan sa tao. Kay kun musibog ang tao ni anang gipakita sa Biblia nga umalabot nga dili magalangan, matud pa sa Biblia apat ng akong tao nga matarong magakinabuhi pinagi sa pagtuog kun siya musibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag. Kun imo ning sibugan ang gisaad ni Kristo nga taliabot, wa daw kuno kalipay ang Dios. Sa to pakinanglan juday dawaton ni Brad Samuel. Nakinsa ba kanang taliabot Brad Samuel, balika pagbasa ang Juan 14, kinsa kanang taliabot nga sa ngalan kana ni Kristo nga maabot, nga moabot
nga dili ka na magalangan, nga dili angay talawan sa tao, kay kung talawan ka na sa tao, matod pa sa Dios, dili daw siya malipay ang iyang kalag. Kinsa ka ng taliabot, Brad Samuel, gitugan ba sa Biblia? Gitugas Biblia Brad Cesar kung kinsa ka ng taliabot nga dili angay talawan sa tao, kay kung mutalaw man ang tao ni ana ug dili mo dawat mo nagingon walay kalipay ang akong kalag. Siya nagingon ang Dios. Kung kinsa ang katumanan ni ana, matod pa atong basahon magbalik ang Juan 14, 15 ug 17, kama na to sa 25, unya ilahos na to sa 27 inyong patalingogan gingon. Kung nangigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo, Inyos Kristo. Ug ako mga muyo samahan ug kamo iyang pagatagan ug laing malalaban nga pagiguban kaninyo hangtod sa kahangturan kanang gingon ni Kristo. Nga kung kinsa kanang laing malaban nga magiguban hangtod sa kahangturan, nga mao daw ang espiritu sa kamaturan. Kung kinsa kanang espiritu sa kamaturan nga dili ang tao ipagtalaw niya na kung maabot ka na sa 25 ug 27 gingon kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ako uban kaninyo. Apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan inyong Kristo ipadala samahan siya mawang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpainumdum kaninyo sa tanang nga akong gikasulti kaninyo. Sa pag-abot ni ana, dili ang tao mutalaw ni ana, kay kung mutalaw ang tao mo nagingon nga Ang Dios dili malipay. sa atong natagad. 27 inyong pataniguan, kaninyo ibilin ko ang kalinaw inyong Kristo. Kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sa mahinatagan sa kalibutan, di matud pa kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw mo sa kanang laing malalaban nga gipadala ni Kristo, gipangamuyo niya sa iyang amahan para may dapat o maabot ka ng laing malaban nga pagkatuma niya na mao ka ng espiritu sa kamaturan nga kung mataabot ka na dili ang tao ipagtalaw niya na kung maabot ka ng lain nga malaban nga mao ka ng Espiritu Santo nga giingon ni Kristo ang usang nga kataliabot kanang magaabot og dili magalangay nga kana gingon niya kun dili man dawaton sa tao mo giyon walay kalipay ang iyang kalag matud pa ni Kristo. Di malipay ang Dios, mga higala o magkaigsuunan. Ang pangutana, kini karong nag-angkon mga Kristiyano, kay halos manitanan Brad Samuel mo angkon nga Kristiyano mi, kay nagtuo mi ni Kristo. Oy, og tinuod pa mong Kristiyano. Ha? Dapat inyong sundon ang sugo ni Kristo. Kung tinuod mo nga nag-ilan ni Kristo. Ha? Kung muingon lang mo nga nakailan mo ni Kristo. Unya mingon mo nga Kristiyano na mo. Pangutana, Kristiyano dai mo? Nga wa man ninyo sugta ang sugo ni Kristo? Iyon sa ba ang sugo ni Kristo? Ha? Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong sugo, kung nahigugma kuno kamo nga mga Kristiyano, nga nakalaing nga rin nga nag-angkon nga kamo Kristiyano, tumanon ninyo ang sugo ni Kristo kung tinuod mo. Diha nakatuman mo nga kamo tinuod nga Kristiyano. Kayong dili kamo mutuo sa sugo ni Kristo nga kining Espiritu Santo pagadawaton sa tao unsaon ninyo pagtawag og Kristiyano mo nga wa man ninyo dawata ang sugo ni Kristo may tungod sa lain nga manlaban nga mong Espiritu Santo nga maoy magtudlo sa tanang mga butang, maoy magpahinumdom sa tanan nga gisulti ni Kristo. Unsa ang gisulti ni Kristo kani sa unang kapanon? Ang Espiritu Santo maoy magpahinumdom na ni ana, mao kini nga among gibuhat. Ha? Klaro kayo kung kamo mag-ila nga kamo Kristiyano. Sunda ang sugo ni Kristo. Dawata ang Espiritu Santo. Karon og inyong talawan ng Espiritu Santo, nakatuman ka mo sa sugo ni Kristo? Ha? Kadaghan na ba karumingon? Nagtuo man mi ni Kristo, busa Kristiyano na mi. Pag sure mo oy. Ha? Kristiyano demo, wa mo musunod sa sugo ni Kristo? Igaw man lang mo pag totoo kuno ay kung sa githuan sa inyong magiginikanan, mao say sundon sa mga anak. Puti mo ang inyong magiginan, wa ginikanan, wa pud gani makasabot sa ilang pagka-Kristiyano. Yun na, kung kita manabot sa Biblia, Busa Brad Samuel, nakita na nato nga ang paagi day sa Dios, nagtudlo og lain, permero si Jehova. Gitudlo si Kristo. Pag-abot po ni Kristo, gitudlo po niya ang lain nga malaban nga mga Espiritu Santo nga may magukop. Asa man ni ana na sayop. Asa man ni ana na makat.
Ha? Wa mi mamakak kay gibasa lang namo ang Biblia, pero kini mga sitas nga mong gibasa dili na ninyo pwedeng basahon sa inyong mga membro nganuman masango kamo sa inyong doktrina. Kini nga mo aprangka-prangka ni kay ngano, ha, ni anatas pag-atubang sa hapit na nga mga kalisdanan nga ipamtang sa Dios na ining kalibutan na. Ha? Giwalihan ka mo namo aron nga kita magkayusa diha sa matuod nga pagtulunan nga iya sa Dios. Dili tinguha namo nga kami manapi sa among kaugalingon. Kay bisan taliwala sa among kaugalingon sa among pagwali, kami niini ang nagbayad sa radio station. Wala mi sweldo nga amo ang apas dinhi sa amo ang pagwali. Iyon ana, prangka kami musulti. Karon ba Samuel? Ha? Kung ang Diyos mahimo na sa paghukom, miingon dayon ang tao nga ay ug panahon na sa paghukom, ngano mo day, mutago day ko. Mutago daw ko. Brad Samuel, basa ang Amos sa iyang kapitulo, 9 bersikulo 2 o 4. Kung ang tao mutago sa paghukom sa Dios, ngayon sabay gipayag sa Biblia kay miingom din tao, tago day ko. Beta naon tang makatago ba ang tao sa adlaw paghukom? Amos 9, Brad Samuel 2 nga 4. Ania Brad Cesar, basahon nato ni nakasulat sa basahon sa Amos sa iyang kapitulo 9 bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 4 ang atong pagabasahon nga kung himuon man sa Dios ang paghukom, pwede pa ning taguan. Okay. Doon na ba'y makaipsot ni ining mga tao nga sumapas ilang mga rason ba? Atong basahon ba si Sargingon bersikulo 2 sugod, bisan sila magakalot ngadto sa Siol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot, ingon ang Dios. Og bisan sila mukatkat ngadto sa langit, gikan didto yudyuron ko sila, ingon ang Dios. Bisman pa sila magtago sa ilang kaugalingon didto sa kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila o kuhaon ko sila gikan didto, ingon ang Dios. Og bisan pa sila taguon gikan sa akong pananaw, pagtanaw sa ilalom sa dagat, didto suguon ko ang tagiwalo og siya magapaak kanila. Og bisan pa sila moadto sa kabinihag sa atubangan sa ilang mga kaaway, dito suguon ko ang espada ug kini maoy mopatay kanila ug itutok ko kanila ang akong mga mata alang sa kadautan ug dili alang sa kayuhan. Busa mo nay gipahayag sa Biblia mga mahal na wa gyud kalingkawasan ang tao kung himuon man sa Dios ang paghukom sa kalibutan ngadto sa mga tao. Bisag asa ka pa moadto man ka si taas, sa Siol, moadto man ka sa ilawom sa Siol, adtuon ka, moadto man ka sa ilawom sa dagat, tuguon sa Dios ang tagiwalo oron paakon ka. Bisan asa na lang ang tao. sa kakas langit, yudyuron bukas Dios. Yudyuron ka sa Dios musa wa goy kalingkawasan ang tao, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Yun ana, sa adlaw sa paghukom nga naman, nga dili ang tao makalingkawas. Kay ang Diyos, klaro, makakita siya bisag asa katago. Nabay prueba. Basahon ko ang Hebrehanon sa iyang kapitulo 4, bersikulo 13, nang ingon. Og sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago. Hinuno ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya. Kay kinsa magahatag raon niya kitag husay. Ang Diyos ba? Di ba makakita? Bisag tua bakas langit, yudyuron kuno kas Ginoo. Bisag magkaot pa ka sa ilalom siyuta, matod pa sa Diyos. Di gyud ka makaikyas. Bisag pagtua ka ilalom dagat, sugoon sa Diyos ang tagiwalo, paakon ka dito. Ingon ana ang gipakita sa Biblia. Nga di gyud ay pwede nga makaikyas ang tao sa paghukom nganuman kay sa mata sa Dios walay natago kundi ang tanan tanang butang binuksan og dayag sa mata sa Dios. Ingon ana ang gipakita sa Biblia. Karon Brad Samuel sa Roma 1:18,
Ha? Kinsa ba ang paghahukman sa Dios? Kadto bang mga way bisyo? Kadto bang nagsyabo? Kadto bang mga kawatan o mga tulisan o mga mamumuno? Mao ba na? Ha? Beyon sa ba ang pagi sa paghukom sa Dios? Aniya Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat sa Roma sa kapitulo 1, versikulo 18 ang atong pagabasahon giingon dinhi. Kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios. Batok sa tanang pagkadili Dios noon o pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamaturan pinaagi sa ilang pagkadautan. Busa ang katong pagkahukman Brad Cesar. Katong dili Dios noon. Oo. Og Dili matarong. Dili matarong. Oh, dili dito nagsyabo. Di dito mga korap nga mga politiko. Ha? Mao kana ang ato nakitang pahayag. Busa Brad Samuel, ato nang nakita ang pagbahin-bahin sa Biblia. Dili kita sama sa uban mga relihiyon nga og mobasa diretso dayo konklusyon nga naalagi moatubang ta sa paghukom ni Kristo. Oy, pag-sure mo diya oy. Wa ninyo bahin-bahin na ang balaang kasulatan. Sa una, ang amahan mao maghukom. Gitudlo na pud niya si Kristo nga mao maghukom. Pag-abot na pud ni Kristo, nagtudlo na pud si Kristo og tawo nga mao maghukom, nga mao ang Espiritu Santo. Busa kung doon na may paghukom nga paghimuon sa Dios, ang muhukom mao na ang Espiritu Santo nga mao ang laing nga mandalaban, nga mao ang Espiritu Santo nga mao siya ang gitudlo ni Kristo nga maghukom sa kalibutan. Busa walay lain ang maghukom ang Espiritu Santo. Kung dili ninyo tuhuan, naaranan ninyo basta ang Biblia mao'y among gipahayag. Tungod Brad Samuel, daghan pa maunta kita og isusulti apan di magyud matugot ang oras. Mingon na lamang kita, namilit lamang kita og mingon kita sa atong kagalingon. Salamat Master sa mga panalangin nga maghatag sa imong mga tinun-an nga kami imong gihatagan og kahayagan pinagi sa pagsabot sa Biblia ug manghinaot kami Master nga unta dugang pang mga panalangin nga imong ihatag nga ibubo nimo dihinhi sa amo kanamo ang imong mga tinunan. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Sundan na naman kami ninyo sa sunod Domingo pohon dinhi sa Diwali sa oras alas 11 ngadto sa alas 12:15. Ug ani asab ang akong kauban manamilit. O kinisab si Brother Samuel Montimoyor moingon na lang kaninyo nga sa hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras o istasyon o maayong udto kanatong tanan.